Dili, maghikog ko. Maghikog ko. Ayaw, maghikog ayaw. ko. Ayaw lagi to gaya. Maghikog ko. Hikog, ha? Maghikog ko. Mama. La, si Iski man na? Nganong hubog man kaning tawhana? Murag na din sa eleksyon ba? Dako-dako na man siya kwarta gipanghatag sa mga tao. Ang ako alagod daw na kolekta sa iya ha. 600 na. Na, patay gining tawhana. Maoy! Ganong napildi man ko. Dako kayo ko kortag ipangatag sa mga tao. Dako kayo ko utang sa silingan. Kunya napildi ko ako kadaog. Na, nagmaoy na. Lasgawan ng style Unsa may akong ibayad sa dako kay nangutang nga napildi mo bagay Iski? Mamaligyan lang ka tani pagkatao. Total dako man sad ni. Ang ani oy. Wala jud ko kasabot sa kong ibati karon ba. Wa ko kasabot sa ibati ron. Mura na ko dire yung kakuanon. Lasgawan ni style Mayo pag maghikog na lang ta para sulbatan ng problema. Kanimpisi mo ni akong sakyan. Paingon sa impirna. La, Iski? Iski! Maghikog ko. Iski! Nga naman ka? Maghikog ko. Nga naman maghikog man ka? Tungod kay napildi ko pagka-iski. Patay! Dako kayo kong kwarta gipanghatag. Dako kayo kong utang sa silingan. Unya unsaon man ako pagbayad ani, nga wa man ko nakadaog pagka-iski. Ikaw gali wala ka ni boto sa kuwa ba? Dako kayo kong kwarta gihatag si mua. Uy, nimboto yung ko sa imo Iski, uy. Gidoble-doble pa magay na ako to. Og nibutar pa kang anong nasiro man ko dito sa baluta. Mao nang may pagmaghikog na lang ta para impas na ng problema. Hala, Iski, ayaw na Iski, uy. Kasi sayang kayo mong kagwapo. Gwapo? Gwapo ko? Oh, gwapo ka Iski. Gwapong ilambos. Adili, maghikog ko. Maghikog yung ko. Ayaw lagi Iski. Ayaw ana ba? Kay sayang kayo mong kahumot. Humot? Humot di ay ko? Oo, pwede humuta. Humutang birok ba? Adili, maghikog ko. Maghikog ko. Ayaw! Maghikog ko. Ayaw lagi to gaya. Maghikog ko. Hikog ha? Maghikog ko. Tabong.